After mahuman nimo imong first contract, pagbalik nimo sa Korea, mag-take na pod kabalik exam. Thank you. To make the long story short, ako nakaabot ko diri sa South Korea pag 2014 April. So nahuman akong 4 years and 10 months by 2018 October doon na sa 2019. So pag human na og contract dire, na timingan pod to siya og naay exam dayon pag by March. Kay October man ko ni uli no. Ni take dayon og exam kay dili man ko sincere, so need ko mo take og exam pero dili pa unta ko prepare ato nga time nga mo take sa exam kay bago palig ako uli. So gusto na ko magpahuway sa, pero kay daghan man nag-exam taga sa amo so nisabay lang ko nya wala jud ko magtuon or bisag gamay na lang jud kay murag kanang dili palagi gusto mo balik pa og South Korea ka magpahuway sa. So adto nga time ni take ko og by March wala jud ko kapasar para pod sa mga kana bitawng mag-expect bitaw nga gi ka na kag Korea nga mingon og anad naman na siya mo Korea makapasar doon siya kay anad naman mo na mali nga mindset pod sa mga wala pa nakadung og South Korea kay dili tanang nanong og South Korea inigbalik sa Pilipinas anad na inig-exam kay gano formal man unang exam dili man para sa diri nga imong nahibaw-an nga istorya conversational nga kanang madungog ra nimo unya mahibaw-an ra nimo diri kanang exam ang good kay lisod kay ayon siya kay formal naman ang pagkasuwat bisan pag makasabot ka sa imong conversational diri nya sa exam dili man mo masabtan kay kinsa may nag-eskwela diri og self-study or kanang nag-eskwela og kanang Korean language diri be. Basahan ninyo na ang Korean language or Korean letters, di ba? Makabasa mo pero dili nimo masabtan, di ba? Mo na reality jud tinuod mo. So adto nga time wala ko kapasar. Ikaduhang exam naman toy exam pod pag October 2000 October 2019 naman exam via SCBT na to mga South gikan na og South Korea tanan. SCBT meaning special computer based test kadturang mga gikan og South Korea ang mo take sa exam. So mao to wag gyapon ko kapasar kay lagi dili man jud ko ing anad mo Korean man god wala man jud ko kanang magtuon-tuon god self study ra mo ko sa una god pod pagkapasaran ako sa una kay ang exam pod sa una dili jud ingon og paras karon nga time nga lisod na sa una gani kay wala skill test dito kag kanang palagdas pwede pa kay sayon pa jud to kumpara sa karon. So mao tong wala man ko kapasar ang pagbalik na diri sa South Korea kung basin wala pa ka kuan kung sa dili man siya paghinambog niya nag-apply na ko og kuan spouse visa residence visa ang i-applyan. Una ginang apply sa wa mo mangutana wala ko kapasar tinuod na wala ko kapasar sa ang visa kay daghang requirements nga wala mapasa or kuwang. So gihuwat na pud ang sang tuig para makompleto ang requirements ayan na pud ni apply og balik. So luckily pasar ang akong visa. So mao na diri ni balik ko pag 2022. So karon kay 2024 man 2 years na ko diri nag work og nagstay nagpuyo. So karon medyo nagtrabaho gyud ko company diri. Unya para advice nako sa mga nagtake karon sa exam nga wala ka pasar. Ayaw jud na kanang i-take for granted or sa tawag ana ayaw dibdiba jud nga kanang Korea dinhi para ako wa ko pasar first time. Ako nakaabot kog sa Korea daghan jud kog mga failures giagian daghan jud mo ko og kana bitaw mga challenges nga giagian bag-o na makuha ning inyong nakita karon nga yaya ni boys oy kay nana mag-Korea trabaho dagkog sweldo nga na dili tanan na mga success nga inyong nakita karon og tan-aw nyo na nga yaya kana nag-Korea daghan kog nagian nga mga failures sa kinabuhi. So dili man nato masaysay tanan sa social media kay ang kasagaran magud sa tawo ganahan na sila magtan-aw sa imong success pero ang imong kanang ang failures dili nila na makita nila. Mao man ay kasagaran nato mga kultura naman siguro tawag ana moray maayo sa tao jud nung makita nga unfair ang Ginoo kay dali ara lang kadto Korea ay ana pero deep inside or behind the camera grabe ang naagian nga pagsuway oy bag-o na kamit ang kanang dreams nga magpuyo og magtrabaho diri sa South Korea. Pero tinuod jud ang South Korea mao jud na akong dreamland sa una pa jud nga sige na mag-vlog about ani nga South Korea nga gusto jud nga mahimong country without any reason basta gusto jud South Korea mao nang naning kamot jud taman-taman daghan man kog nagi ang pagsuway ul failure sa kanabuhi sa una ahora nang nalampasan. So karon mao pa ni tubag sa mga prayers o mga kanang paningkamot nga makaari diri sa South Korea ug mamudyo
diri og South Korea. King natanaw ba? Sa una working visa ra akong pangandoy, pero karon nahimo na akong kuan na kanang spouse residence. Diri na ako nagpuyo magtrabaho anytime. Pwede na ako sige balik-balik, bakasyon, trabaho. Although ang abroad hago na mingaw na na tanan apil na sa imong kanang gipanumpaan nga kung abroad ka mao na na imong kuan reality diri sa abroad. So later on kung magdugay na pug ka sa laing nasod diri sa South Korea kay South Korea ang land base, maana na pud ka isit po si imong na nga kinahanglan jud nimo i-adapt para dili ka magka kuan imong kinabuhi. Kinahanglan i-adjust nimo imong kagalingon kanunay para sa maayo nimong pamuyo, maayo nimong panarbaho. So mao rin ang i-share ninyo karong adlaw kay pangutana man ni Vince Nix, mao siya may nangutana ni kuan si Sir si kuan wait lang guys. Kay Binex, hello Binex, shout out nimo diha. Thank you sa imong mga pangutana kay nahatagon jud og tubag. Thank you so much guys sa tanan-tanan nagfollow og nag-subscribe. Bye.